Karon de ni kuan ni karon ni sana ni nilago siyang yang page. Dol unsay mong gipalit dol? Scam. Pero di namin ako kapopula kagre. Kapuyawan, mahadlok na mga sa unang ang kamera. Mahadlok na kuskan akong naong. Oh. Kabayo malagi na doon. Scam ni pag-aari dito na. Na may borders pag ulang ng ito. Tanawa guys. Balik Kisay ka kita sa naw. Kisay kita nawa na niya. wala ta. Tay mga sakyanan, mga nindot nga, mga cute, mga gagmay ba. Sakyanan daw. Sakyanan ra daw. Oh, nindutas pa pag bangking oh. Oh, pauligid. Pauligid. Run. Dita, balik na. Ano na namo ni mga chicks girl na mo. Eh, sir, kapuya na masira. Six boy kaya ano pala boy mustik. O sato. Mahal kayong bayran nga usay nga nagka-capsule nga itambalan na. Pan, inoplox niya. Sito. Kana ba ni vlog na bigyan na tambal sa sira. Dili oy. Ano vlogs tambal na sa kanang mga high rated nga hilanat. Kana deh no. Oh. Kana ilado Kana mga dog recycle. Gimana lang boy? Bisa mo na maintenance yung i-breeding. Ayaw na ina vlogs. Usam ka sakit na mo boss. Maintenance man. Ay tok time sa kasutok. Ilan yung guys na chicks boy. Magsiglingi. Laga ka ng hubog. Ay, ubog. Sa mga idang export t-shirt na idol. Toro ba ka nagsapaw? Pan, Wala mo idea kay halap kita nagtrabaho. Hubo ka sa ina kay klaro ka sa ina. Ang akong ingon na sad gipangayo sad. Ang ibuha gipangayo mo to ni Birto. bye me. Right so, also. Nawar ka? Fuck you. May tiklo ko na dol. Pakyaw eh. Fuck you ka hapal para mag-meet lang ka. One call away rin eh. One call we. Oh, alright. So naabot na yung ipaabot. Okay lang maganay. Basta na ang alas 2, may yung mga alas 4 eh. Plus 2 hours. Pars out ron na nis negosyo. Nag-hours na rumalan ko. Idol oh. Oh, la. Sige, so good na.